alright sa inyo mga bay, welcome na sa special nga video na. So pa-shoutout po ako mga gwapo o supportive na ko mga bay. Shoutout ko ni Shane Alasa sa dalawon. Keep sharing lang Alisa no. Shane Alasa. And Lendi yang ko yekek. Ayun. Bisa may labad-labad akopyo. Fuck. And Chester Alakain. Uy, bro. Shoutout ko ni bro. Bro na ko ni si Chester. Mark Kevin Caballero Agpasa. So Mark Kevin, sharing lang. Kanina mga bay, kusog kayo magpa-shoutout pero dili share akong video. Shoutout ko ni Karen Kulan Homeres. Shoutout ko ninyo mga gwapa og buutan ni og supporting ni sila mga bay no. Shoutout ko ni Zel Redoble. Then shoutout ko ni Jubilin Humalon. Special shoutout og wala ning kanang samyang na dilaw kapalit. Siya aging nakapat ko sa mga bay no. So niinit na akong kuan mga bay no. Ako ang init na tubig tura. Pangadji lang ako mga bay no. So ito na natin eh. Okay. Igang man jud ri mga bay no. Ito na natin. Ako kasi mga bayo. Ang sauce. Bugata ni. Yun. I-skip lang ninyo katong kan ikaw na kog samyang no para dili na mo kasi malangan mo ba. Para di akong gi-post na status so. Pak. Na. Shoutout ko sa nag-comment mga bay. Ko ba na to? Wala tag mga pila ka minutes mga bay no. So I hope nga makaya na ako ni. I hope para ninyo mga bay himo na akong tanan. Especially to salamat din sa nag-subscribe. Nag-share gid sa akong video. Salamat yung kayo naabot tag 50 subscribers. Gamay pa na siya pero mo grow up ra. Worth it po ko mga video para ninyo mga bay. Tiklasin ako pero gama ra po mga video. Ready na ako sa kahalangan ni. Ano ba? So mola tano so mga himno na ko ron. May gatas gid mga bay. Bear Brand. Oy, sponsor. Joke. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia. Wait lang mga baya. A few moments later. Colombia, me gusta. Freeze. Y Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue mundial. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego.
Good luck to may mga bay, no? Nalagay mga sili mga bay. Sili. Nalagay mga liso sa sili ba? Eh. Oh my God. Woo! Samyang challenge in 3, 2, 1. Kasi yung halang ni. Halang yun eh. Pero lami po siya ba mga bay? Actually mga bay, doon may kabok akong igsoon ta mag-ingani mi samyang. Wala man siya direct. Wala siya direct kay wala siya sa kuan. Ikas balay. Ah! Alam nga eh. Fuck. Bitch. Mata. Akong gatas niya lang nga po do. Kay kiuso. Hala nga dyan siya mga bay. Sama nga times purani no? Shit. Gamay naman na siya kang mga bay. Okay. Huwag itagaan ko na yung challenge na tapos kayo challenge ninyo Tinigmaurot ako ni i-share ninyo ang video Kamutan lang ka nang pa-shoutout na ako.
lang yun. Ang giuno na pa man ako ng challenge ha. Challenge gani pero accepted din nga challenge ay mo kabala ko. May lang ako. Jeffrey, don't cry. Hey! Hey! Mga bay, hapit na urot ha? Woo! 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 Apel akong dila ni Halang. Ang ipon ni Halang po. Ha? What? Yok lang. Woo! Hilang niyo ko. Kamu ah. Ah. 12 minutes ko record. Wala magandang igsoon mga bay. Doon ang tami kumukan eh. 3, 2, 1. Ayop nga mga bay, na-enjoy niyo yung bagong video, so don't forget to like, comment, and share. And subscribe to my YouTube channel mga bay, no? Salamat sa nag-request, sa nag-comment. Ninyo kong gipatay. Ha? Tungod sa kahalang. Okay? Ha?
Well, loy na ko. Salamat po sa nagpa-shoutout og dire ako sa times 2 mga bay. Di lang ako kaya times 4. Salamat sa 50 subscribes! Yo! Woo! So, i-share na lang yung video ha. Sa nagpa-shoutout ha. I-share ha. So, bye-bye! Next time ulit!